vlog ko. So what's up guys? Manang vlog guys. Piga ito guys, ganyan. Darang kalong gilag pa gito ang gitripan. Buti prayo. Salamat sa pagsuporta guys. So gusto ba mo makadaog sa pinagi sa pagdula-dula ng tuklukan na links na comment section. Salamat guys. Bayo. Moro to guys. See you next time sa vlog guys.